Uban sa huni ug musika sa kagabigon. Namugna ining usa nga balak nga naguluhan. Ang kalikupan buhig saksi sa mga panid ug titig sa akong kagahapon. Kanindot tan-awon ang kalangitan, gidayan-dayanan sa mga kabitukunan. Kanindot sumumot ang kadagatan, na mao'y ikuhaan sa pagkag-adlaw natong panuhan. Kanindot hangad-hangaron ang kabunturan, na puno sa kakahuyan, na sarangtang kapasigungan, o kapuyan sa mga palanggaman. Kalamil kagamtamon sa tubig, gikan sa tubod, sa mga katanuman, bisan asang dakit, o sa mga kahayupan, sa bisan asang pinag-anan, o sa tao, bisan untang kahimtang sa kinabuhi. Walay bisan usa, na wala magtinahanglan o tubig, aron na mabuhi. Kanindot paminawon sa mga huni o musika, taliadto sa panahon nila ni Lolo o Lola. May mga huni o musikang mugiti, muhupay sa dughan mong masulukod. Aduna usay mga huni o musika, mumakatawa, mugiti sa mga hitsurang daw ginag-uman sa mga problema. May mga huni o musikang mumukaw, mubanhaw sa pagbakin daw nahikatulog na. Kay nakasaan nga dili o dili na gayon mahigog pa pa. Kung atong paklion ang panid sa atong kagahapon, kaniadto og karon ang mga dalaga sa unang itawag og bulak nga ibaligya panahon sa kagabikon sa gitawag nila nga bayle. Nga magsayaw ang mga babae ug lalaki. Kining maong kalinawan iduyugan sa radyo puno o tropa. Iiwagan sa Petromax aron makita ang kaanyag sa mga kadalagdahan. Ang bayhan may mga lingkuranan. Ipaangnayan alang sa mga kadalagdahan nga ihapon og buha sa mga kaulit-tawhan ngadto sa ilang lingkuranan human kining nila masayawan. Ang mga lalaki kaliadto naggustong mga sawa magpakita sa ilang kabubutan ngadto sa mga ginikanan aron kuno sila uyunan si Inday dili na ihatag sa uban. Ang kaanindot sa atong palibot mo'y naghatag o bulok sa atong kinabuhi.
adito. May lang konbukton o bapis ang matugsukan ninyo. Apan kaluoy, kung sa mga kamo matugsukan, mabinglan o lalas sa bitit, upurot ang inyong tiyan.